Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, Naibag nga bigat siya amin nga sangapada papagayam. Manipot dito in Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At timunan nga sumagbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadto iti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung kablawak itinembag nga bigat, nembag nga aldaw, nembag nga oras, kada kayami nga sangapada. Pag-share ni programa tayo, share. At badanan nyo, iti makasalitaan ni Diego nga na Paul Juan, Pangta. Yan, Pangta. Ada ka di mangipangpangta ka na kayo? Ada ka di Pangta ti biyagyo? Ada ka di Pangta ti panawen ka na kayo? Ada ka di Pangta ti biyag kada kayo. Yan. Padaanan niyo papagayam. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, nakamuraregak manen iti daytang aldaw Manong Nemi. Tanagmalasak manen. Agsasarano ti panagbalas ti biag kumanong. Kang kanayon kumat, nga tartaramnen, dito jeep ko nga pang pasahero. Ngayon numanan agbulok, numanan nagsarde nga gulpe, numanan kapilitan Manong Nemi, nga transfer di kaya pasahero, karigil sumarasarano kanyak nga jeep, nga pang pasada. At siyempre, agkalang etanak tumanin Manong Nemi nga mangukag, mangkuting-kuting iti makinana. Grasa-grasa tumanin ti imak takyag ko. Nakarugurugit tumanin ti arwate. Takas to na ilingit ko. Ti tuwalya, pagpunas ko, iti lingit. Narugit pa yun ata siyempre. Grasa-grasan to Manong Nemi ti imak ang mangala ti tuwalya, pagpunas ko, ti lingit ko. Numuna takantsawan tak Manong Nemi di kiti padak at jeepney driver. Takonada. Pare! Dede na posporo. Oo na ikawatin pare. Gusto lang orti biyagan magsurong ka pa eh. Kita nga huwag kamit lang nga pare. Di ka nagpungpungtot. Alis to ka lumakay. No nagpungtot ka. Ano usam ata na nga rod? Kita awam mo ti gatag mo ti baro nga jeep. Ano usam mo na ti daan nga jeep akas kadaan mon. Lapsang da ka pa pare. No di mo kahit ti posporo. Alagat ano usam nga taram ng tao jeep mo ah. Napaandar kumitlaang ti Jasky nga jeep Manong Nemi. Naginanak. Pinaginanak. Pati ti jeep Manong Nemi. Agsigarilyo ako Manong Nemi ang inikat ko ng bisyo.
isupay. Wen, basta nalapisak lang aro din sak pelag sigarilyo. Ang nangalakid di manong nemi, iti kendi nga da, iti pagyanan ti kwarta. Nga pagyanan ti kaya mapasada ka kwarta. Isot ginalgalgal ko na nga, amula ni manong nemi ti kendi. Malagim ko ti cellphone ko manong nemi. O bakit load na? Gusto nga makaawat ak ti text, jak maka-text back. Dan sakit asi daga pagludan ko nak. Nga panak nagload. Tapos sana manon nemi. Sino tawagak nga ulit ha? Ti asawak. Amok nga manin ti asawak di balay mi. Taimun una manon nemi nga rimuar. Ngamiti siyak nga mo nagpasada. Imun una nga rimuar ngamda kami kada kiti duwangan anak mi. Tano kasta, astuing is school days manon nemi. Itulod ko, da June kinilili iti eskwela magbasanda. Grade 4 ni June. Edin to ta grade 2 manon nemi ni Lili. Sakti mangmangtad manon nemi ti allowance da. Ang problema ti pagplete ta, ti tultulod ko nga rod. Pagmerienda da. Magin-inot kayo kunak. Pangal daw danto ha, tamangan danto iti karinderya ti eskwela. Yung bagdagiti anak ko, tanasingped da. Amo da makapagtinulong da. Agsinsinakit da. Agtinulong da kadagiti assignment. Yung ti asawak manong naming ni Jenny. Imun unang rimuhan. Tamapanda ka nagpipiknik. Agasa ma. Imbas ko mga agtali na Ed ni Jenny nga asawak iti balay nga agasikaso, agdalus, aglaba. Yung mapampala makipikpiknik. Nakarkaro pa yung balasan. Nangaroon no agarwat manong nemi ko namlan no balasan. Hindi pa lang manong nemi agat atapak nga dalalaki ti asawa. Di magidinanang tis tawagak ko na. Nagkakaruba kam lang nga dananang manong nemi. Awarin dedi tatang. Di ading ko manong nemi nga Tina iti kaduan ni nanang. Awang pa'y asawa na. Gariring ti cellphone na. Naging gasimong ban. Ay, Diego, anak. Nang, kumusta kayo? Siya at latamat ata. Hagtumtumarak man ito kasta nga sumrod na ito yung arthritis ko. Yung baga ta, dududwa kam langin ka ni ading mo nga Tina. So nga may sakto ito bala ita at dapat nagtrabaho ni ading mo, ka-sales lady. Yan nakatawag ka man. Awan tao di bala ita. Awan nata nakita kalimabas ita ni Jenny nga asawam nga naka-sex-sexy. Imuno na pa nga rin mo kayo nga gama. Panda ka nagpipiknik. Isumid lang nga naka-sleeveless nga short Kaya po. No, kaya pa nakatawag ka man, nag-urek at pasaherom, at nakata terminal. Naperjanak man ang nanang. Yung nakastambayak dito. Natarmaan kumot ka din Yung masulitak nga ang biyahe pa lang. Iore ko langin nga mumalmalim tapno. Ato maalak ng pasaheros ko. Tikas ito yung oras, awan maalak ang pasaheros sigurado. Lagi nagananos ka, anak ko, nanangarod. Saan ka ka naka-adult saan ka ka na bailan nga pinagbasa ti kolehyo ka na ti tatang mo. Nagananos ka ata, nakaasawa ka tikas ka ni Jenny. Sumuro kay manin nang. Alang nga sumuro nga bagbagam. Po ay imbes ko mga tulungan na kati asawang nga mangged. Sos, awan masaw kon. Di mo tumat na kayat ng pagsalitaan dati may panggap ti asawam. Singaro doon nang.
Wala, maramaring ininutak latan, papainayad, pangurura ka rin pasahero. Mao di abiyahe kong dato sa akong tudagasin na kitubing ti eskwela. Nalala, sige nga ran, agan-anat ka ti panagmanahom. No, kung mga mintada, igatag mo ti baro nga jeep mo, di kumakang kanayo nga madadail ti jeep mo, daan mo tin data nga jeep. Jeep pala, yung ngamin di tatang mo. Manong nemin napunok mitlayang di jeep ko aging ka nakatarak manong nemin ti maodi pagpatinggaan ni ti ruta. Siyempre, damat lang Nayo man iti napasadak. Siyempre, manong nemi, maudi abiyag kagawid. Inyintar ko kay pila manong nemi ti jeep ko. Idento tay masdag manong nemi, ti padak nga driver, ni Wilson. Pare, kumusta pasada? Masit pare, perjana ka nalamsanda ka nga rod. Yung masa nga ba, napunumat ti pasayro mi tayo. O nga rod, dahil naman pagpintasan na, tatsamba-tsamba. Dapay nagbayad ti 5 kasut akong pang supli ko naklata ata. Masulitak nga mang supli. Kukap ta supli nang kunan. Kanya, peso. Hawayanon sa agsta. Idam tsamba-tsamba lang, di ba? O nga rod. Ano pare, kumusta biyag? Kastoy. Abi basta agsango ta astoy sa parang Wilson at kumusta ti biyag ko? Kaya nga ito pang saritaan tanong sa nga kasta. Biyag ang gata Dadak kailan na kita anak yo. Dahil ang arti problema Apay, kapigsada nga gastos. Kasi kaagad, elementarya pala na kita anak mo. O bubing ka amang imsyak kahit. O nga rin, pigsa ka pa ilang. Kahit kumusta mo ti misis. Mabaling ka di pare na santa magsalitaan ti may panggip ti asawa. Kahit no siya sa udsod ni misis ko agad adya pala agor-ore kanya ngano kasta ka sumang peta kon sumabat bumisito anda nga nakasagana na kita pagsukat ako na gayo mo tungutin na natay na imas nga luto na nga sidaan. Yung bagkang ka pare tasan na ka nalipliputan ti asawam. Tapay, lipliputan na ka din ni Jenny? Akin sa saludsud ka pa lang, pare, no sakit nang ibaga kanya gidi. Apay ngamin nga, masaludsud ko man. Anya nga ti tirason, ganun ka po, no tay babae, nga daanin ti asawa, kat makirelasyon pa lang ti sa bali ka lalaki. Siya ka dito pagsasaludsudam. Wala natin siya nakamadas. No, payaon sa amin pa pamanagnek. Adot pamanagnekan. Yung saan ko pa ilang anak to ida. Tapay partner. Panggip mo ka ding akto nida. No, sikat siya. Di mo ka di kayat. Kadanya taramidam numakto mida. Siyempre. Papatay kita. Sa sino ko mga rod? No siya ka kumakas pagarikan kat maaktom nga bakat mo kat at sa bali nga magrabrabokan ko na. Ano taramidam? Di ba lubusak? Nga malpas da. Sa kuntutorpen da. Maalam pala katawa mo pare. Sabi nga may di kang katawa. Ano ko matrumbing nga katawaak. Katawaak ti biyag ko. Nga lipliputan ti asawak. Pare, dito kat saan ka masaksakta na. Panunutan no apeng nga marami ti babae. Gabuta saan nga maitid ti lalaki ti pakaraksakan na. Ininsultan na ka di pare. Kasi ka man at makaibaga. Maparaparagsak mo ka di matlaing ni Jenny. Kitang tabagim, nakutong ka. Baka nung sumangpat ka, grasa-grasa ka. Angot gasolina ka. Angot tapok ka. Nagdigdigos mo na. Nagdigdigos ka ng peso. Ngayon mo nagdigos ka, naligat nga ikatin na diyay naigamay rin ti baging gasolina, kada, baka no,
Di lalaki ni bakit mo kat mga opisina na banglo. Tila may advice ko kang kaparang Diego. Yeah? Agtanang ka. Yan tanga adatan eh. Awanin ti maaramid mo. Tana aramid din ni Jenny. May magtanang ka. Ti kang ronan nga panunutem sakbay nga panunot ka ti dakes. Dagiti duwang nga putot mo. O panunutem. Kas pagari kan tama kapapatay ka, may balod ka. Anat nam namay mo pasamak ka dagiti anak mo. Anang ardatan. Bagbagam dyan sawam. No talaga ipat patig mo pa lagi suna, itilog ka nga dan sa bali. Kahit no bagbagam, kata isarding ng teraramitin na. Di awang problema. Kahit no kaspagalikan na saan ng isarding, palubusam laingin pare. Tasaan nga rumbing pa nga ayaten kinilalain tikas kenkwana. Tikang runanat na ikam ti atensyon mo. Digiti anak mo. Kabay lamidang ikan tinaran niya kamasakbayan da. Uri no siksika. Napimitas pa rin no, awan ti asawa mo na tayo supay pangpalpal mo tem, di ba? Baka dumawat pa ikan ka. Ti pagplete na nga mapan makisinarak. Malaksi no, ikan di lalaki na isuna, kat sikapit ikan na. Uno iparaman na ka na anak mo, iti agapo iti lalaki na. Di na pimpinas lang no awan asawam. Ngayon tagtultuloy kasta. Pare, sikat di, agkargat. Ay, huwag ka naman, sumurno kang tumatan. Pare lagi ba yung papiling ko kang ka, advice ti may sa agayam. Agtanang ka lang. Awan ti sa bali, panunutab no saan nga nagiti anak mo. Bye-bye amon ni baka mo. Di mo pagan ano. Hindi dagasek na kita anak ko manong name. Nabay ka yun? Hampay lang. Hampay unay pang. Sige nga. Dito yak sango. Dito yak duwang nga sa. Agduwa kayo dito yung sango. Sige nga rin. Pang. Pay nga. Grasa-grasa ka man rin. Tsak pay na sango inikat. Ikatak to no. Dakto yung balay. Dapat dyan man yung jeep eh. Kumatang ka namin dito baro. Pangalak nga tigatan ko. Di patulong ka kadaan tigan da dya Kanada. Ni Uncle nga da Jaway. Kasinsin ko anong name di kiti imbaga ni June. Pasaremet mangipalado da anong name. Nakasta makalagip da. Nakasta nga Christmas. Tamat, $20. Ay, apo. Naimot na pagkit kakabagyan na gito eh. Kaya kakapsat kumat manong name siyempre, padak mat ida nga, sang kasapulan, sang kaapo yan. Di kaya ba't kakabagyan, kakapsat di Jenny manong awan na mo dito. Tada nga rod, agnaid nga rod, naalak nga rod manong name sa di Pangasinan ni Jenny. Ginawa mo ito, mabalin na nga, panakkel manong name. Saan idi nga kayat manong name ni nanang ni Jenny? Maapay nga ninanang tibang ipapilit. Tisan na nga pangitan idi manong name madlaw nan at agar-garaw na. Oresak mat idi manong name jak kumamat seryosuan nga asawain ni Suna. Kinabudno na kat saan nga virginity tagkwait. Ngayon ka po siguro ta na si Kughak. Iso nga pilit nga nakikasar kanya. Ingkarik kang kuha na manong name ngagnam ay to titanak. Babandi pa nagkagagat ko. Nagkagagat ang peso. Tanaka iparakdar kami ti bukod binga balay. Ti makanakis, rumikrikat ang rumikrikat ti panagbiag. Naipas ngay, di duwang anak mi manong, na John kanilili. So may pagkastusan. Okay man pala nga di manong nemi ti relasyon mi. Iniinot nga nagbalbaliw ti asawak manong nemi. Hindi talagang saan ko nga natungpal ti karik. Manong nemi, samat ka di nga marigata ni Jenny ti arami ti trabaho ti nagtibalay. Lumalpas nan, di trabaho na. Mabalinan ti kuding-kudingan ti cellphone na. Dahil cellphone, manong nemi ti nang rugyan ti amin. Sadya na nga namamu siguro.
Jaya lalaki na ita. Damo na manong naimitag lalaki. Nga kayat. Ano kalpasan nga rin nga lalaki na kitadang tumanin sa bali. Nabintas na asawak manong naimi. Kinapudno na kit apalandak na ginipadak na driver. Tao mo't unang kanot lang langak. No apay nakaasawak tigas ka ni Jenny. Ano agarwat ni Jenny kung anong name pepper me. Talyawon nga paswitan. Matukul titinged manong name di kiti lalaki nga labsan na. Alaing iso na manong name iti kama. Tayo supen no ko manong name iti mang-manage no kasta nga aglab making kami. Napayakin manong name iti laudi nga panaglab making mi. Tatan di kiti kundaway manong name nga pasare masimprom pa yung kanyak no kasta nga. Saan ko nga dagos nga madalusan ti bakik. Nagkapuwak iti trabaho. Nagkapuwak ti agmalmalim nga panagpasadak manong. Kaya makasangbat kami dito balay manong name addan ti asawak. Naka-short nga naka-sleeveless lata manong name. Tayo kunadan. No adda lumabas ka lalaki kit adda isuwan ti sangot ti balay. Sigurado nga talyawod na nga talyawon nga kitkitaan. Nga ori lang maidong parda. Si mabat manong name ni Jenny kat di kiti bag, di kiti agkabsat iti inala na. Sana yung awan iti pagdanagan ti sidaan. Gimata nga ko niti nalonal pasin nga luto. Mabisang kayo na nako. Ha? Sampay mang assignment kami palang umuna kinihating ko sa kamtumangan. Sige nga natin. Kasi ka, kumusta ka man? Sabi ka lang nga. Natadahil man ang tilugan ko eh. Basit man ang tapas sa dama. Kapilitan. Ay, wala. Damat umanay nga taang. Ay, gatang ti bagas para itong bigat. Oh, sabi ka parang kinam kanya. Nabalikan? Bayag ako na. Lepas pangal daw, dakto yun. Muti nga na. Di ka mamati. Pero ka mga tao ko nang napasadak. Taitad kumadlaking ka, being di kahera. Saan? Di ka naman matan. Sa kanto wala mapamagkitsyan naman di ba? Dumagas kanto. No, magpasada ka, no, kabayatan nga kurore ka ti paserom. Mabali mo mapan makitsanda. Ito no, aggapo kay sa jay pagpatingan ti rutam. Papamalit daw as ti tsandaam dito. Katsika. Di mo kati kahit mapan makitsanda? Kaya yak may turun di ganito tsandaan. Karing-ringgor ka na magsit. Ano nga rin ba mo? Dado balay. Nag-game cellphone ko. Maki-text. Makitawag. Ano, maumak. Nagalisto sa mga sada tricycle sa mapan kahit ko panan. Numakay na ka, nagdigos kan doon. Ikatam na kita langis. Sige, di na pakadanakan. Sobrang ganda no mga kita anak mo. Itras na namin dan. Katsika nga eh. Maang kahit ulatan. Tinakmat kahit kakagitan ng mangan. Nabayakin, di ba? Takasan ukit. Di ka matagdigos nga umuna sak mga mangang ka. Sige. Bam tagdigosak to. Digosak to. Mailiwakan ka eh. Ipatpatang pa nga mandamaak. Mandama ka? Maminano ka, graglati may sambulan. Mamisan lang. Basta pag aday bagakan ka, mailiwakan ka, madama ako na. Kaya na. Hawan sa amit ng dili mo kanya. Sika man na makasumbat ita ba? Diego. Kapag ka dito kas tilangak.
Dati man kat, gwapo ka, macho ka. Grapis ka man ten. Wala na, maturtura ka rin tiriga. Yung karimidi nga, agnamayak. Gusto mo, nagnamay ka man ta. Ha? Nagnamay ti biyag mo. Imbes ko nga sikat aglaba, agpalaba ka pa eh. Madi nga rin ko, allergic ko nga rin sabon. Naman, allergic. Agdalos nga eh. Agdalos ang mata. Kasi ano ko nga agdalos ka, nakadaldalusak, pasabol mo nga dalos ti pagyanak. So nga si ka, tarim ng tabagim. Nung mabaling ko jak maangot ka, agat grasa ka, kadagat kasulina, kadagat tapok. Sige, sumre ka kon. Jenny, agsubli ka. Adi bagaking ka. Abay lang, agsubli ka. Nagsubli. Di mo ko na yun, gabisituan na. Mabay na ket nga umarakop tikas ka nga nakalaplapsat nga nabanglo. Ore ka digdigos ko numabalin, di mo ba kahit nga arakopan ka. Nasa umon, ang matlagayan. Jenny. Oh, ibaga mo na. Maminsang gulay ibaga na ito eh. Sangkon ngulitin. Agananan kayo. Tamanok talang kayo nga mismo. Papatayin kayo. Ano ti bagbaga? Diyan ka mo ti bagbagam. Hanggang naging kukunapay. Maminsang ko lang ibaga. Di kailangan nagpapakto kanya. Tanumakto kayo. Papatayan kayo. At ay sagsaganak nga bala daw ko nga da ito nagtijip ko. Natadim nga bala daw. Amom ti bala daw. Katitog nga buneng. Natadim. Kasla sa muray. Di katadim na. Sintawag. Teteng nga Diyo. Itilalakim. Mangipangpangtaka ka di? Jeko? Wait, pangta. No isot pangibilangan. Ipangpangta kayo. Warwarningan kayo. Balbalagan kayo. Samsam itek nga ikarot ibiyagyo ito nagtipagbalutan. Ngam tagtultuloy na liputan dak. Papatayin kayo. Manong nemi nadlaw ko iti panaglabaga. Ken panagblast manong nemi ni Jenny. Sa timmalikod. Barbaring kunak. Nubabay ni ti pangta. Ngayon pakpak ko kengkwana. Kada pagnakban na kunak. Baka mabuting nga matay. Iso nga barbaring kunak. No isarding nanti manglipot kanyak. Makisinan iti dyan nga tao no si sinumandeta nga tao. Kadawaanin sa baling aramidan na diyo. Agtalned iti balay. Amang palubos kan manguray kada kami. No babay. Saan ko nga tamat maiturid ti pumatay. Taos to ti pamalakad da kanyak manong naimi. Tano makapapatayak may baludak. Anyan tupit pagmanagan na gilituhan na ko. Da John kinilili. Ti makadakas manong nemi ti dayta nga panangipangtak ken kuana saan nga tinakisina ken kuana manong nemi ti resulta na. Nakasang batak langin dito balay manong nemi akaduak dagiti anak ko nga awan ti asawak ngem adda sang batak nga surat. Surat ngem bati manong nemi ti asawak.
Agtagtagar ti imak manong nangimi na kaigam ti surat. May sa nga panid iti yellow pepper. Ken ka, Diego. Siguro, nabasbasayan mo na ito nga surat. Adda akot ti adayo. Adda akon ti adayo. Kat tapno agdan na kami. Iti lalaki nga makaitad kanyak iti ragsak. Ti lalaki nga amin na makaragsak kak kaditad na. Nga saan mo pulos nga maitid. Leding itik, Diego. Inayat ka. Ngam sa nga nagtalin na edda tang ayat. Gaputa. Saan mo nga na-maintainer ngayon paay kanyak ti pakaragsak. Kwarta, awan ka. Awan ken ka. Sex, adadapi nga siyak di magpagpaganas ken ka. Ngem ti lalaki nga kadenak, nabanglo, nabaknang, nalaing, adda amin ken kuana. Pakawanan nak, Diego, ngem saan kan nga eten. Samo ko mga baybayan na kita nakta. Bayan tanaw ito gundaway ko. Pasyarik ida di eskwela. Kadiptad ko, tanyaman na kasapulan ta. Tapno saan nga pakaringgoran pa'y, noon yaman ti masapod ta. Saan kan nga patpateg? Ngam di kita anak ko tuntulat ta ida. Tipangtam kanyak kada kami nga daytate nakapanunutak nga makidena akon kinurman. Ket daytate kapuna no apay nga naramit ko daytoy. Awana kon dita at dakon din natin sa bali. Sorry na lang. Tasaan nga tultuloy nga nagtaliniid ti panangayat ko ka. Ulitek, awan keng katiragsak ko, iso nga pinanawan kan. Manong nemi, dapay nayon nang imsang kun ngayon tuloy pa'y nga binasa. At dagaya manong nemi, dagiti doang anak ko, iti abay ko, nagsinumbangiran na. Pang, Jun. Surat ka ni Mamang Deta? Nangigbon samet? Nangigyon samet? Tabinasak na medyo napigsa. Nangigbing harod pang. Awanan tiwang nilipot ngayon ayo. Pinanawan na tayo. Ngam ko na. Paspasyaran na kayo na dakay ti eskwela tapno mang ted iti para kada kayo. Nakidad ng tadabakwa at akwarta na. Nagsinublatak barang nimi kinita tinalyaw di kita anak ko. Agar arubos di kiti luwada. Inarakop ko idakatuwa manong nimi. John, Lady, basol ko ti amin anak ko. Basol ko. Nagkariyak idi tinayo. Ngadad ko amin nakasapulan na. Ngamandamat pagpatinggan, timaitad ko kinuha na. Taan na nga ron kat basakla jeepney driver. Dito man lang ti amok nga pamatawudang ti mabalik ang papatuudan ti kwarta nga para ka natin. Nangikumet nga saan ko nga maparagsak ti inayo. Ito sa amin nga anggulo. Iso nga basol ko.
Ngayon na talaga ko mga nagpatalinayag nga patpatig na kayo ni mama. Sana kayo kumamay turut nga haramidan kasi pang. Dakas nga asawa. Dakas nga ina. Sa mga konente ka stadyon. Taman, dakas pang talaga. May turut na kami nga baybayan. Sumurot lang ti lalaki na. Diyon, di mo mabuti pagbagam. Amok pang. Kurubing pa yung amok. Sa mga rumang kagura ni mamang mo. Ano yung rati mariknak yung kuwana? Kaya tiklat ha? Huri pinanawan na tayo. Pinanawan na kaming kinilili. Dilang naasyanin ka na kami. Kat numay na kayalain. Tapno ka din na yung matlangso na. Kayat. Abi nga di mo kayat. Siguro. At da iso na iti. Napindas ng balay. At nakatulong da. Mayawat amin na kasapulan na. Adot kwarta na. Nasumurot kay kang kuha na. Makanyo ti kaya tiyo kanin. Na imas. Sigurado laki diti. Naranya ka masakbayan niyo. Mas pagarigat na umay. Katalain na kayo. Okay lang anak ko. Nukas pagarigat na. Ni mamang yun, makaedad, iti talaga kasapulan nyo. Tanya nga rin, nakapimpim naman, tiyamayo. May salang, jeep ni driver. So, Ruben, nagpakawarak ka na kaya ako. Tanakanum-numo lang yung tinagbaling nga amayo. Paan saan nakaaba na awan? Tingamin lili, awan pang. Wari umay nakamala ni mamang. Handa kang panganawan pang. Agyan kami kang gapang ori kasunod tigat tayo. Agyaman na kanak ko na kasta. Tatakailain yan tiga po kay narason. Tatlo kahit ko pitagpiag. Nga da kayo tiga makiga po no api nga. Saan ko kayat kay patungpal ti pangtak. Pangtak kada hindi mang lilipot. Ngayon nakas pagarikan na mapilitan na. At adang ang burek ti darak. Sa pulek ida. Oras sa din nga pasit timpirno ti handa. Kat sa pulek ida kat papatayak na kiti mang lilipot. Papatayak ida. Bang, hanggang saudi kas na papatayak na kiti mang lilipot. Papatayak ida. Manong naimi, awan ti sa bali nga ramidak no ti mangawat ti kinapod mo. Mang patibig kartibig na. E pagbagapok ka na kiti duwang anak ko, manong naimi. So nga, makaluto ako. Tasak pa lang tinagluto. Taragidak kapsat, manong naimi, assignment, inobrada. Naiba ako na kita anak ko, nangan kami nga talo. Paturo kayo na anak ko, ha? Napas mo tinti assignment yun. Wen pang, sige nga rin pang. Baka aguminom ka baka agbartek ka. Tsakla mo. Pang, Tsaka agbarbartek ko yun. Uminumak to lang. Pang paturog. Paalak titurog ko. Ako tatsakla di makaturog. So nga, uminumak to lang ako ang pangpaturog ko lang di bagi ko Ang pagdanagan nyo, saan kayo mabaybayan? Uri no kasto yung tinaramit inayo. Hindi naman ituloy pang tayo pang. Papan nyo na tayo dan. Italag tayo nga apot Diyos ti amin. Kasi ti bagbagano ka ni Lola no. O may sumarong ka na kada kami. Kada tayo. Kit mapagsasalita amin. Ti may panggap kada kayo kini mamang. Kit kong kunana. Nga maitalaglatan na kinaapot Diyos ti amin. No madusa na kiti. Agar aramit ti kasi dyan When naman silawang ko man ti panunot ti mamangkit. Malabaliwan ng aramid na. Nagus pagarigan na maamiris ni mamang ti amin pang. Mawat yung ka di pa isuna nagsubli. Basta ikari na saan ng ulitan ti kasi diyang aramid na. Tsaka mo sumbatan.
Manong Nemi, tuloy ko tinagpasada. Ano mabalin na ko Manong Nemi, nagpasada pa tirabi. No, adda, pasahero tirabi. Kat nugas lang, Manong Nemi, nga gururay, pasahero, nakapila. Umastig madlatamot, ni Wilson, Manong Nemi, nga padak ng driver. Pare. No sana kung gumasdag, di ko masadag ang kanyak. Agbaling kang may sangag, nakamulang lang, no kasi tangawang ka sa salitam. Napipitas na makipulapol ka, no, sa mo na ipampanutan di problema. Ang ron agad, siyempre, nagdinabangan ang pinanawan na kayo ni Jenny. Amok matkat. Amoy alata, ti amin. Kapata, nagpayak ti damag ako nada. Imaw ka ti trandam nga mga sapo no sa dutayan ti asawam. Takayat mo ka din sa pulat. Sa lusod, aglagang ka. Kaya noon, takayat mo impormasyon. Mabaling kumatngekang ka. Ano ma, di pangtam, nga mapatay bida, nga moraramidan. Ngayon, takayat mo sa mga pare. Awang ka dito rantam nga mangpasubli iti asawam. Tsaka mo. Hangga di akit kidawan dyan, nagit anak mo nga pasublim ti inana. Tasal-salud-sudan da kanya kat nagsubli, numawat ko pa. O kas pagalit nagsubli. Di mo ka di aramidan ti pumuspusan tapno sumangbad lang ni Jenny. Ano taramidak? Kata, ado amin di pamuspusan. At legal, kanasya na pamuspusan. Amok no sa dino ti balay, dadya nga Norman, nga nangikabalayan ti asawam. Apay no mo, di mo kahit mapanpasyaran ti balay da. Tapnan niya. Tapno, baka nadya asawa ni Norman dinamat amo no sa dinut ayan ng ipanan na di babae na agpatbata kayo nga agproblema nga malipliputan abi kan di kay tinulong nga duwa sika kan ti asawa ni Norman. Agone ka tay bagak kang no sa dinut ayan ti balay da dyan nga Norman. Di kahit kumamarket no sa dinot ng ipanan na kini Jenny. Dahil sangkwa mo. Kahit no ibaga, no sa lutsudan, no sa dinot pagubraan dyan lalaki, mawaling ko itad. Kaputan mo. Maup-opisina. Samat nga ako na nga baknangat. Maup-opisina lang. Dakal ti swaldo na siguro ha. Kaya dapat maaramid na ba iti mga kabalay ti may isang babae. Agaw awit ka di matlaang ni Norman. Agaw awit. Di mo pa nalang dagdagasan. No, sakbay nga siguro opisina, dagasan, may dumapan dagasan na ni Jenny. Uno kapot opisina, dumagas pa rin, no. Kundi da magagat pasara ka noom yan. Saray, agsaman no kasta nga sumangpet, di Norman, hindi balay da. Ano trabaho ti asawa na? Ada negosyo na. Ada maduang anak na. Papata kayo ti anak. So na lang ta inaunan sa gijay anak ni Norman. Iputot na. Babae mat kan lalaki. Halos sa badpata kayo eh. Tisan nyo pagpadaan. Executive ni Norman. Sikakit driver. Nabanglo, nadalos, nagwapo ni Norman. Sika, saan nagagwapo sta? Narapis ti pamagim. Awang kwartam, no di kagpasadan, di ka makikim di kwartan. Agone ka, o kahit mo patulungan. Tay bagak kang gano sa dinot pangasarakam ti balay, dahil ng Norman. Imulita ka. Dahil pangta. Dahil pa nang ipangpangtam kadakwada. Sa mga itultuloy padre. Ang mga nagbabawi ka.
lumakayat barong naming kaslad lamang iturun-turun kanya. Anya tamo, baka no makatulong. Manong nami, ti panakisaritak, iti asawa ni Norman. Kaslang rod, tinaramid ko, manong nami, paradak, ti jeep ko, ti medyo adayo, sak imasidek iti gate. Nagbaserak. May sa nga nalapsat nga babae, manong nami, ti masidek. Yes, api ka di. Api ka di, manong. Dito ka di balay na Norman? Norman ta naganti asawak. Awan pa iso na. Sa narabi no sumangpet. Pasaray. Sumangpet tulangin ito kabigatan na. Nang runan no awon opisin ito kabigatan na. Kat bigatin no sumangpet. Tapay. Anak at basapol mo ti asawak? Sino ka di? Diego tinagan ko. Among ka din da kamalala ti asawam? Amok Tas nga nakaskas daw keng kuwanan na ita. Nabit pa dito kamalala na ita eh. Kaya mo sawan dati-dati ang ramidan na. Dato hindi pitlo na. Sibod nag-asawa kami. Imapay ko mga pagsalitaan ta. Ano kami tibibiyang mo tibiyag ko? Masaknan ka. Kat masaknan akmat. Gabot ati kamalala ita ti asawam. Kat asawak. Asawam? Ang palpalat ang maripliputan. Awang ka dito aramidem, tapno agtal na ti asawam? Intalik kong ginapit Diyos. Agpatinggan tulat ako nakmat. Binagbagak mo it. O matsarday ko ang magbagak ang kuwan ha. Kinampod na. Nakasagana akong mabalo. Just in case. Api ko mga mabalo ka. Tadi mo ka di ipangpangta ti asawak? Nga naamuam, nga iso ti babae, lalaki ti asawak? Awang ka di panggap mo, dagas kontra ka na kwada. Just in case, ato mapaspasama ka kasta eh. Tingin kaming kinalukot ti asawak, no, apay nga asawa na't pakibiyangan na. Hindi ko magbabae ka, na kita estudyante, o na kita babalasang, awan na. Kung tsaka mo, no, apay nga magusto na, da asawa na. Among ka din sa din, no, itinangi balayan na, ti asawa. Ay, datadyak ka mo. Tadyak kayat nga mo yan. Tao matirantak nga mapan mangraot, kadakwada. Indyak pa inaramid deta, kandyak aramid. Dati maamok at babae na, kalpasan na impalay na, nga mapanak rumaot, no? Tsaka aramid din deta. Mrs. Kahit mo ka din di mabalo. Nagal mo sa uwan pagpangtanak. Hanga siya kati pagpangtak. Kaasawang. Numabalo ka. Maulila na kita anak mo. Kasi naman. Nangabali anak mo. Kinabot no na. Uri awan ti asawak. Kabailak nga kantina na dyan kamasakbayan na kita anak ko. Adamat pa sila negosyo. Napiyakan ka. Sa bagay, uri mo pasublik na asawak o mat may tulturong na. Kahit mo ka din orayan na asawak, tawaga. Kahit dawag kang sapayan ng tagawid. Saan yan? Tapay? Ang mga numabalokan. Kahit mabalot akman din natin na oras. Ngam kahit ko lang magbagami so na misis. Sapay ko mata dumanon, iti asawam, ti pangtak ken kuana.
Dahil nung nemi tinaudi kayong bagak iti asawa ni Norman. Asapi ko matadumanon iti asawam iti pangtakken ko na. Kadagiti si Marsarong aldaw manunemi awang bati sa bali nga pakaamuak ti damag no saan manunemi nga ni Wilson. O ana pare? Napanggan. Panahon. Kahit naramin mo. Kinasarita kasawa na. Ano din na kahit nga mabano. Kasarita na't asawa na tapos na isarting nanti amin. Kahit na asawan, idano na na pangtamken ko na tapos no makapanunod na siya. Kasla-kas ta. Ngayon talo abulan matlaengan tinapalabas manunemi o matlaengan kasla panagparik na nga sumangpet kuman ni Jenny. Salsaludsud kadagitan anak ko na sumarsarong kar ti inada katakwada. Ngayon saan ko nadamat manunemi. Aging kang iti may sang aldaw manunemi. Wine. Nakapasahero ak manong nemi ti meso guwapong executive tilangana. Pili nito, tamay samat kadag iti driver manong nemi nga padak iti nagtugaw iti abay ko. Ape dalugan mo pare. Dapatik nga rin sa jay, terminal. So, agulugan na kang kata, inakalain. Basta ka di, pare, among ka di nga natamay sa kapasaherom. Ket Norman tinagan na. Manong naming, no apikid din nga bigla na iprenok ti jeep. Ay! Abay! Abay, sir! Abay! Mr. Driver! Ay, ada lumabas ito, iso nga, impreno kakapsat, pasensya ka yun. Manong nemi na ipatinggak, iti pagpatingan ti rutak, nga dapay lang manong nemi dimbaga, ni Teryo, nga iso ti Norman. Iso ti naudi manong nemi, nga dimsaag. Idi umasidag itayan ko, nga sumango manong nemi, imayaw awat na ti pagplete na. Saan kong hinawat? Abin, di mo kahit ngawatin. Babaling ka ting ang sarito ta. Ano ko ba't pagsalitaan ta? Mabaling ka din kanak ti oray 30 minutes, 15 to 30 minutes lang, sir. Ano pagsalitaan ta ko na? Gumangganat. Saan ka gumangganat? Mabit lang panagsalita ta. Kinunak manong nemi pintasan na saan nga dumsaag ada pa lang ti unig. Inalak manong nemi ti dulduling ko maladaw. Baga, ta nakabungon ti papel manong nemi newspaper. Nabangkot dinanon ni Suna manong nemi ti unig ti chip. Inabay ko nga mismo. Siyak ni Diego. Ti asawa ni Jenny. Manong nemi, bimsag. Among kadino anya ito igamak. Inikat ko ti bungon na manong. Sumilsilap gabuta ka. Kaas-asa. Saan ka nagbuteng gayam? Tagbaling nga kagayam. No kayat mo matagbaling nga gayam. Among ka din na mapapatay ka. Kaasi pa rin kitiputot mo. Yung sa bagay, kuna ni misis mo. Nga uri awang ka kat kabalan ng kantinaran niya kamasakbayan. Dagiti anak yo. Ngayon kasanon no, ni misis mo kat agasawan topay. Kat dus-dusayan to di asawa na. Makasarak to ti loko-loko. Nakakaasi ka nakasay-sayang mat ni misis mo. Among ka din mapapatay ka. May barutak. Tigit anak ko tagsakaba. Kabutahan nga maitad ni Jenny ti masakbayan da. Tuwa nga pamilya tagsakaba.
na mapapatay ka. Kaya nagtultuloy tararamitin nyo ti asawa. Sang kabot-bot ngayon, kayem. Alawan, pangtan o pangtan. Awan ti pakanan mo amita. Palubusan ka. Ag-report ka ti polis to, ag-report ka. Sana ka mabutin. Ngayon, panunutom ko at ibalag ko. Salang inatanga pa nagkita ta. Iturturong niya po Diyos apag naglugang ka kanya. Nadadailan ka. Hang mo na usartikot siyam. Kad naglugang ka kanya. Kadang ka lang, ya? Tapos makapagsalita, tatap na mangigmo ti pangtaking ka. Ulitek. Nadyak ton, ipangigking ka. Papatayin ka. No sa mo palang isina ti asawa. Winayaak manong nemi tapno layang makadisaag. Kastao ni tagargar na manong nemi. Matlaw mo na tangag tagtagargar nga dimsagi ti chip. Nga kastao na intitarayin na manong nemi di makadisaag. Mas nagmatin Wilson kanyak manong. Ada nakaibagang isugay dyan, Norman. Imbaga ni Tirio, napasahiro gayam. Imbaga manta, nakapanunot kat na siya. Nakabimpinas ko may tagagundao yung mga nang tad-tad kang kuwanan niya. Kapag tsak man lakayot kayat nga sa baktibi ako. Para ang treta nga banat. Ngayon pang takisuna. Barbarin mo tumingin. Albasan ti makalawas manong nemi si Mang Petak dito yung nagpasada kasta unay manong nemi ti taray dekita kapsat ngay may si mabat. Gabot iti dahi tangal daw manong nemi kat Sabado awang klase da. Bang! Abay nako. Kas kaila nato nakaraglag kayo. Ha? Kas kaila napasarabuan ti Hawaiana. Ano? Hawaiana? Nyatamok baka no. Pinasarabuan na kayo ni Anmoray Agunoy. Kung saan kat ni Bernard Bonos. Subo kayo. Ano? Agasta garagsak yun. Abay, andan ni Mamang. Anya? Andan ni Mamang Pang. Kating karina kanya kada kami. Nasaan na tayong nga panawan. Basta di kariyo awatin nyo maning suna. Dinangigin na po Diyos. Ti araraw ti keng anak. Kaman pang, yung paglaki din ta, nakapanunot ba't lang ni Mamang? Okay, nakapanunot. Baring masan nantun nga ulitin. Yung karina ka na kami, dinanto ka nun ulitin. At ito magbaga na Sige, hindi ka rotin. Hintay. Ni, isudatan ni Mamang ni. Yung may di mano na yun. Manong nemi. Oret kas dyan, angot ko kas dyan, tilangak. Siyempre, kasangped ko. May turdak, manin manong naming arakupen, ti asawa. Cheko. Jenny. Pakawanan nag. Sumanak na pala dito, nagtibalay. At doon di nakakita ka na tayo. Kahit kung masaksyan da, iti pa nangarakop ko kayo ka. Nasaan ako nga mamagsitan ka. Asawa ka. Nakapatpatig kang asawa. Nakasaysayat kang asawa. Nakasaysayat kang ama karagitan nagtan. Ngayon siyak nagbali na kadakas. Isa nga pakawanan na kumahan. Sabon nga pangagmay, ti pa nagdramong karagitan nagta. Baka pati ta isoda ka nagsangit da. Sumritan si taon na Mapnegak manong nemi karigiti panagpakawan kan panagkariti asawa. Nga karabyan dedi manong nemi kasla nagsubli ti dati. Nga irut laing ti asawa itirabaw ti kama. Wahin manong nemi. Kasla nagsubli kami iti kabarbaro ni ayat kada kami.
kat kastawan ni tiragsak ko, kinragsak bimano. Tapat-check na talaga. Pat-check nga saan nan nga ulitin. Nga day tamatikang kanahon ko yung dawat. Kakabigatan na manon nemi, imbas nga siyak tinasapa nga griing, ti asawak tinasapa. Imbag kag iti kalmang karigitan naktahan, kabot at Domingo ita, sa pahinta ito'y mga tainta sumuknal. Nabayagan na santa nga nagkukuyo ka na pandit simbaan. Ay kaman ak Jenny, rombing na siyak tagyaman. Ay na, patulong ak tumantanom, at mabalin ko sa nga trabaho. Oray no, sumure kang iti karinderya nga para serve. Tinas kang kit matulungan ka. Para ti panakaisagana tinaran niya ka masagbahay na kita naktan. Kat gasta nga rod tinapasamak manong nemi. Nagtrabahon ti asawa, manong nemi, rumwar kam amin. Idagas mi, di kita anak biti eskwela, idagas kumat isuna manong nemi, iti pagtrabahuan na. Aging ka ako na nakanyak, kalbasan ti 2 bulan. Adot na sursurok iti karinderya. Kaya't ko timantaan ti bukod nga karinderya. Pangalam ti punam, adornong ko. Nagkapon ti ornong mo. Psst! Saan mo nga salutsute? Nagkapoy ti kabit mo? Tinasken, kada napinta sa pakusanan na. Saan to nga tangag malas? Sa nga tamad. O sige, palupusan ka. Kantulungan. Tinulungak, nagtinulong kami, manong nemi, aging nga imasenso data nga negosyo ti asawa. Nakargatangak maten, manong nemi, ti baro nga jeep ko. Inchang ko na, manong nemi, ti daan. Nga karayo ni ang perde nga jeep ko. Manong nemi, napaadal mi, dagili duwang anak mi, ti kolehyo, babayan ti pa nagtinulong mi kini Jen. Kasledi, kaslasang ko pa Jen, manong nemi. Nga, kasto ti nagtungpalan ti biyang mi. No saan nga ta nga nagbalbali ti asawak manong nemi tsak lamon. No saan nga ta nga natanang ti pa nagpanunot ko, manong nemi, no tarantado ako maidi kat nakapapatay ak. Tsak lamon, kasto ko matinagtungpalan ti amin. Ito lang unang ti pagyamyamana, kiniapod Diyos, manong nemi, saan na kami matlang binaybayan, natungpal matlang ti kaarapap mi, kaskid daw mi, para kang kuwana, para ti agtutuloy nga talina ay, nga panagbiang mi. At danda itam, manong nemi, na pinasa trabaho, di kiti agkabsat nga anak mi, nga maumpay asawa da. Tuloy ko matlata, manong nemi, iti nagpasada, iti pampasero nga jeep, iti tuloy ti asawa, nag-manage, iti put up na nga negosyo. Nadangarot manong nemi, iti pagkasalita, kadagyaman naklauna iti anos mo nang ibasa, kaya sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsamingan ti biyag, kada kadipadak nga dimngag ka nagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuy, nga dagyaman nga pagaya mo, Diego. Thank you king Diego, thank you panagsurat ti pagkasalitaan niyo, Risa. Salamat! Mabuhay tayong lahat, mga ka-nemers.